Walo sa siyam ka mga responsable sa pagpanunggab sa usa ka 38 anyos nga lalaki sa Paho Terminal sa Lapu-Lapu City Domingo sa kadlaw nasikop. Ani ang report. Kuha sa CCTV sa usa sa mga establishmento habig sa karaang terminal sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City, makita nga gitabangan ni ining grupo sa mga batanon ang usa ka lalaki. Misuway papag-uwang ang gwardya sa naasong establishmento apan tungod sa kadaghan sa mga batanong mihamag sa biktima, wa kini mapugni sa gwardya. Hinuon luwas ra sa makuyaw nga kahimtang ang 38 anyos nga biktima nga taga Olango Island kinsa nahiagom og upat ka sa madinunggaban sa Buko-Buko ug usa sa tiil. Samtang human mitahan kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan kagahapon sa hapon ang usa sa mga responsable sa hitabo nga usa ka 18 anyos nga lalaki nasubay usab sa mga pulis ug nasikop ang laing pitupa ka mga kauban ini. Duha kanila nag-edad og 18 anyos ug 20 anyos. Samtang ang lima nga mga kauban na nag-edad og 15 ug 16 anyos anaa karon sa kustodiya sa CSWD o gibutang sa home care facility. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, ang kauban sa biktima nga wa makita sa CCTV ang niduol sa grupo sa mga batanon nga nag-istambay sa dapit. Apan dihang mihamag ang grupo sa mga batanon, nakadagan kini ug ang biktima nga naila sa alias nga Nugnog ang naabtan ug maoy kitabangan. Ang tulo nga hingkod ang panuigon maoy magatubang og kasong frustrated murder. Kung makita ko na to sa CCTV, usa may nidunggab daghan pero sa wala makuha sa CCTV nasa dito yung mga stab nasa dinunggabay nga nitabo dito. Hinuon, gipaladman pa sa kapulisan ang investigasyon ni ini, lakip na kun unsay tuyo sa mga biktima sa dapit. Ang mga sospek sa ilang habig, mibutyag nga gipariglahan ang usa sa ilang mga kauban, hinungdan nga giduol nila ang biktima ug ang kauban ni ini, apan pulos usab kini may dalang armas ug kutsilyo. Yung kauban nabitbig armas. Yan si Nugnog nabitbig aspik sa luyo. Aspik niya, mo to nabantay mga kauban, mo to gihonan nagdunggab. Aminado silang sayop ang ilang nabuhat, busa na ngayo sila og pasaylo ngadto sa biktima. Tabang ni pag gasto sa patambal wa. Magkawan limit na magtimpo-timpo wa. Timpo lang mo diyan pati magtambal to na nadunggabas ang kauban. Ning milabay Disyembre lang, 7 na ka mga managlahing insidente sa pagpanunggab ang nahitabo sa Lapu-Lapu City, diin sagad sa mga responsable mga minor de edad. Ug karong buwan sa Enero, kini ang labing unang insidente sa pagpanunggab nga may 5 usab ka mga minor de edad nga nalambigit. Nahanglan gyud nato ang maximum deployment gyud to the point niya baliko na to og remind ang atong mga kapulisan sa during kaning mga WRs kay mga uli hours naman ni nahitabo gud sitahon na gyud nato og balik ning mga inani kay basig medyo ni relax gamay ang ato ang pagpatrolya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.